35,540. 35,540. Ito, i-reserve na ito. 34,530. Mali. Ilo. 35, 540 minus 840. 34,700 o ganyan. Dili. Di ba 840 ang may dumag event? 690. 850. Ang ginawag ni Tigwa. Ano, saan? 35,540. 690. 34,690. 34,690 ito na O ganina. 35,540 Pero karon. na ito tayo batal na 8,000. 68. 6,800. Dili siya 68. Kila pa may kaya na... Oo. Kaya. Dili 68 ang missing kay apil mo Ayaw, tong Gcash tama. na 331 dire sa kuha. Pero ang 68 na missing na hatag na na. So, Kaya wala na ka lang. kabalo na kung kaning mga video kay gusto man na Walang Ibutang na lang nato ni sa kuan. raffle. Raffle. 1,500. Ay, sa yan. ayaw ka dili na tumabalaan Hmm. yung kinsa ang Mama, wala. forever missing na. Naka na pala makataog. Swerte ba? Super sila. Swerte mo sa missing niya. Kadaog siya. Pila man ni. Pabayaran dyan na daan mga. Parang OMB nakabayad na na. Bakit Mo gani gipangutan na pa to. Sanaya. Nakatag na jud ni kay ay na ano 20 ka buok. Sanaya. Tambal Asa sa kaya? ako. Princess. Oh. Nga naman giubo, Oh. ang Broxol po diya ang ano no. Doxycycline. Ay. Social. O bronchior Yaman yun. o vitamins. Katong nagubo mo ano among iro kay ano. Wala siya nagasipon. Yes daw. Ano siya aya, nagamuta-muta. Oh. Uy, basig distemper na. Char. Basi. Ubo naman Oo. ka ng ano, main symptom. Basta nagamuta-muta, grabe ang muta, tapos nagasipon, tapos nagaubo kay distemper. Ang nahatag na ni Giselle kay Sa Tanawe. ginaanan ni Maya. Huwag naman sa styles. Kami na ako sa vet Ah. yun. Muta na ako sa vet. Kaya gidistemper akong iro. Sa ninaanan ni mo si Insa, Princess. 340 cent via InstaPay. Wala na ni. Tusong kad Amanda. Isip na na yung trees. Diyan na. Unsa ni Aderi? 342 slot mo. Na ako yung InstaPay daw. Send via InstaPay. Sa ako ah? Si MJ. Oo. Mini, wala na. Wala na may kwarta sa... Wala pa rin nabutang diri ah. Nasa na? Pakitanaw daw. Send daw. So wala na. Okay, tapos si Emmanuel Amolo, Na princess. Sige na. 340. Open princess. Giselle. Ano pala kami? Asa diri mabala ng Amolo? Diri mabala ng Amolo. Nay, ano diri Amolo? Wala. Kay Giselle, ano O tanong mo, day amolo. Ay, hindi. Ay, wala naman di ay. Wala na amolo. Pero dito ba yan na? Kala na. Nakuha na dahil ni? Kasi nagkuha Wala ni na. Wala na. 340. Princess. Sige na. Nagkasip. Ah. Nagabantay ng pasok ko. Princess. Nawa na nasulod. 3 slots, 550. Unsa ni? Dili eh. Kay Aznar na. Bayad na po si Aznar. Dahil kambrahan mo sa Eren. Sure na dear na maulan dyan niya ang wala na. Kaya ba ako pagkatanaw ganun na? Ito ba yung nagtanaw? Baka na lang yung mga person of interest na ako kung pila pang kwarta na sila ha. Amolo. Kaya ano na? Kanang care of na ba? Like si... ONB man siya. Si Amolo. So nahatag na niya. Okay. Within tonight, hindi mas send. Ihatag na to sa other. Ang Slack. So sa ato Ito ba yan? Dili. Nanalagyan ng RCBC. Kasi nagdawat aning RCBC. Basta nagpadala lang.
Basig. O gani. Basig sila singkit or sila Kin kay kinsa. Giselle or Pangutan ito Kami kay daw kinsa. RCBC. Kami oh. Giselle. Jazz. Princess, ano Imong tagaon pa kay pila. Ay, sa bukong na pila, tanan. dili 340 na lang iyang ingon. Yan siya? Oo. Jess, naagod kay katong kay ano. RCBC. RCBC. Kaning Kani kay Aznar. RCBC. Union. Kana lang. RCBC, Union, o Kani. Princess. Cash on hand mo. RCBC, O ML. Umpan. 510, Union, 510 gyapon. 510, Tapos ML 510. ML, 510, Tapos cash on hand mo. Ah, COH, princess, ah. Ah! 300. 340. Tanan. Kana, kanan. So, 5. 510 plus 5, 500 plus 500 plus 500, 15, 1530 plus 340, Last na lang yun, last. 1870. Last na lang. Ah! Manal, ako na. Bible po. RCBC, What, 510. Si Bible po ba? princess? Si Bible po na. Let's do this, princess. So this is your medicine for today. Tonight is different. Ang bronchi for ml. Princess! Come on, princess! Come on, princess! Come on, princess. Come on. Princess. Ah, princess. Good, good. Good, princess. Apa, princess? Princess. Sige pa, princess. Not done yet, princess. Princess siya, princess. Oh, wala pa, princess. Next kay Vaseline. Tapos kahanap na lang. Ah. 5 ml of vitamin. Wait lang, isa pa tuyo. Come on, princess! Princess. Na. Tapos, isa pa. Kay 5 ml. Come on, princess! Yay! Tubig na ta.
Water princess. This is just water princess. This is waterman. It's water princess. Water. Okay, very good princess.